Okay? En ano'y kulim laasot dabar ni gid haimit ila biad haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom kanatong tanan. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga napatlaag sa tibuok Pilipinas ug Shabbat Shalom sa tibuok Israel. Shalom alino we all call Israel, ang kalinaw maanaa kanato og sa tibuok Israel. Mayong gabi kanatong tanan may igsoon, welcome na usab sa atong mubo nga pagpaambit sa mensahe sa Elohim, mensahe sa kamaturan, pinaagi sa balang kasulatan dinhi sa atong live Facebook. Sa miaging semana, miaging Shabbat, naghisgot kita og kaluwasan, ito atong topic. Og kana maogi tumong sa tanang mga reliyon sa atong panahon karon. Apan atong gipamatud-an sa Biblia nga walay bisan usa ka reliyon nga gisaaran sa kaluwasan. Kay ang saad sa kaluwasan ila lamang sa mga piniling katawhan nga mao ang mga Hudyo og ngadto sa Israel. Sumala sa Juan 4:22 atong last verse ni gamit miaging Shabbat. Mga igsoon, apan hinumdumi usab nga bisan kun ang Israel mao ang piniling katawhan, yutay ra gihapon sa kanila ang maluwas. Karon mao kini ang atong topic, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Hinumdumi nga si Adonai Yeshua mismo ang nagpamatuod nga ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. So mala sa Juan 4:22. Sa Hebreo mao ni ang pagkasulat, Atem istakawim el asherlo tidon. Kamo nagasimba, nagayukbo sa wala ninyo hielhi. O anak no mistakawim el asher nidah. Og kami nagasimba sa among nailhan. Ki hayeshua baah mimkor hayhodin. Kay ang kaluwasan nagaabot gikan sa origin, gikan sa tinubdan ang mga Hudyo. Mao na ang binisiya nga hubad sa Hebreo nga atong gibasa. Baa mimkor, sa ato pa nagaabot mimkor gikan sa origin, gikan sa tinubdan, hay hudim ang mga Hudyo. Sa maayong balita Biblia, giingon diya, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Hay Yeshua miit hay hudim ki. Pero ang hitabo karon mga igsoon, ang gigikanan sa origin sa kaluwasan nga mao ang mga Hudyo, gitamay o gisalikway hinuon sa mga Kristiyanos, gitamay o gisalikway sa mga kanahan nga nangangkon sa kaluwasan. Atong balikan nato ang pamatuod ni Adonai Yeshua bahin sa hintil nga kanaanhon nga iyang gitawag nga iro. Sa Matthew 15:21 ngadtos 28. Unya mibiya si Adonai Yeshua ni atong dapita og miadtos kayutaan duol sa mga syudad sa Tero ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni atong dapita, miduol kaniya og nagpakiluoy, Rahim alay Adonai bin David. Adonai, anak ni David, kaluy intawon ako. Ang akong anak nga babay giyawaan og nagantos pag-ayo. 23. Apan wala motubag si Yeshua, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Kung sa mga Kristiyanos pato karon mga igsoon, dawaton dayon to nila, di ba? Kalag na gud na. Panaghanais membro ang tuyo sa mga Kristiyanos sa mga reliyon karon, dawaton gito nila. Ilabi na kung kwartahan, muhatag na sa ikapulo. Pero unsay gisultis mga apostoles, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo.
Dili kay gusto og kalag kining mga apostoles, mga igsoon. May nalang unta to ba nga madugang sa ilang membro? Ha? Madugang sa muhatag og ikapulo. Kung sa Kristiyanos na siya nga konsepto, mga igsoon. Unya, mituwag si Adonai Yeshua, di padala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduod ang babay miluhod sa atubangan ni Yeshua, Adoni Azorli, Adonai tabangi in town ako. Miingon siya, mga igsoon. Si Yeshua mitubag, Lo na el hakat el halikim shel habanim wilisrok otok laklabing. Dili maayo nga puhaon ang pagkaon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. Ang Adonai Gyud mismo, mga igsoon, ang Adonai Gyud Yeshua, ang Adonai Yeshua Gyud, mga igsoon, mismo ang naghingalan sa hintil ng mga iro. Sa ato pa, ang paghatag sa pagkaon ngadto sa iro maoy pagkuha niini gikan sa mga anak ug dili kana maayo. Unsa man gyud ay ang para sa mga iro, momho ra gyud, mga igsoon, ang para sa mga iro. Busa kamong mga hintil na mga relihiyon, taman ra mo sa mga momho. Hintil man mo, ngandan mo iro, so momho ra gyud ang inyo. Sa ato pa, dili gid ay na kamatuoran ang inyo, ha. Tanang inyo mga gipanod, sa unsa niyo kamaayo mo wali, may kayo mo in English, may kayo mo tabi, daghan kayo mo membro, milyon ng membro, kay may kayo mo explicar, pero mumhura na ang inyong pagtulunan. Kaya nga naman, iro raman mo, mga igsoon. Mumhura ka na sa mga Hudyo kanang inyong pagtulunan. Kamong mga Pentecostal, mga Baptist, mga Protestante, mga Saksi ni Jehova, Romano Katoliko, Iglesia ni Cristo, uban pa diya, mumhura ka ng inyong gituuhan. Dili ginatibuok tinapay. Kay nag-ingon ang Adonai Yeshua, dili maayo nga kuhaon ang tinapay alang sa mga anak o ihatag ngadto sa mga iro. Ha? Munang pasabot, kung gusto ka sa tibuok nga kamatuoran, ha? Kung gusto ka sa tibuok nga tinapay, mga igsoon, dili mumhura, tibuok nga tinapay ang imong gusto, magpasakop ka sa mga Hudyo. Musumpay ka sa mga Hudyo. Sumala sa gihisgotan ni Apostol Pablo sa Roma 11:17 katos unahan, mga igsoon. Mao na hinuktokin ninyong mga hintil na mga kasimbahanan, mga hintil nga mga reliyon. Iro ramo sumala sa pulong ni Adonai Yeshua, dili ako ang nagsulti niya na, ha? Basik ako inyong pasanginlan. Basahas inyong Biblia. Aron kamo makaingon o tuod, no? Ang Adonai Yeshua dahil nagsulti iro rata mga hintil. Kanang inyong mga reliyon, nagipasakupan karon, tangkal ranas mga iro. Tangkal ranas mga iro. Wala dia ang kamaturan. Munang wala na sa aring kaluwasan. Matod pa ni Adonai Yeshua, ang mga iro ug mga baboy dili pahatagan sa butang balaan. Matthew 7:6. Ayaw ihatag ang mga butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig mo sumbalik sila og mopaa kaninyo. Mao di ay ni ang kinaiya sa mga iro, mga igsoon. Imbis nga imong hatagan sa kamaturan, masuko hinuon, makiglalis hinuon, mangaway hinuon. Ayaw ihatag ang mga butang balaan ngadto sa mga iro. Unsa man ang butang balaan? Ha? Roma 7:12. Giingon diya, Obekhen ha Torah Kedoshia. Sa ingon ang Torah balaan. Wehamitz ba Kedoshia, og ang kasuguan balaan. Yeshara witubah, tulid og maayo. O sige ingon diya, ang sa ingon ang Torah balaan, ang kasuguan balaan, tulid og maayo. Obeken ha Torah Kedoshia,
wihamitsuba, kidosya, yeshara, wituba. So, ang Torah di ay mga igsoon balaan. Ang kasuguan usab balaan. Munang ingon niya, ayaw ihatag ang mga butang balaan ngadto sa iro. So dili ni pahatag mo itong di ko panangyaw, di gid ko mo balay-balay o panangyaw mga igsoon kay ang ako bang isgutan ang Torah. Unya mga igsoon yang lalison sa mga ero, wa ta kabalo ang balay nga imong sudlan ero. No. So ang Torah balaan, ang kasuguan balaan, tulid og maayo. Mauni ang Torah. Mauni ang Torah nga kung atong ihatag ngadto sa mga ero, masuko dayon na sila. Unya makigdebate dayon. Og ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy kay kini tamak-tamakan lamang nila. Sa ato pamaison, sayang lang ang kamatuoran nga imong iitsa ngadto nila kay ila ranang iyatak-iyatakan. Kinsa maning mga baboy? Mga hintil gihapon. Ang baboy hugaw ug ang ero hugaw, sa ato pa ang mga hintil mga hugaw kay kusog mukaon sa mga hugaw. Oh, labi na mga hintil kusog mukag baboy, ero na mga igsoon. Timan mga igsoon ha, nga ang ero nga gisgutan ni Adonai Yeshua diri mao ang mga tao nga dili sakop sa banay sa Israel. Mao ni mga ero, mga hintil nga dili sakop sa banay sa Israel. O ang Biblia tataw nga nagsulti nga ang mga ero dili pasudlon sa syudad, sa bag-ong Jerusalem. Kadas Jerusalem o bag-ong Jerusalem. Sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 27, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Sa ato pa ang mga simbahan sa mga hintil nga mga hugaw gipirmahan gyud sa Biblia mga igsoon nga dili sila makasulod sa bag-ong Jerusalem. Biblia mo nagsulti ni ang nagabatasan sa malaway sa pagpamakat kundili sila lamang nga nisulat diya sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. So klaro kayo gipirmahan ni sa Biblia nga mga mahugaw dili makasulod. Yung kinsa man ning mga reliyon karon, di ba ni mga hugawan, di ba ni mga og baboy, di ba ni mga og mga hinalan sa mga Diyos, dili ba ni mga on og mga itik, di ba ni mukaon og balot, mga hugawan kanang mga reliyon karon mga igsoon. Muna naa di na sila kasulod sa bag-ong Jerusalem. Sa 22:15 sa Pinadayag mo gyapon ang gingon. Sa gawas anaa ang mga ero. O ana, ang ero nga gisgutan ni Yeshua nga mga hintil isulti sa Pinadayag 22:15 sa final words, final revelation ni Apostol Yukanan mga igsoon nga matod pa niya sa gawas anaa ang mga ero. O di ba? Sa gawas ragyod ang mga ero mga igsoon. Kay ang mga ero hugawan ug ang mga hintil hugawan. Mga dating daan, mga Baptist, mga Pentecostal, mga Protestante, mga Katoliko ug ang mga kulto, mga saksi ni Jehova ug uban pa sa gawas ra gid ay mo kay mga ero raman mo mga kaigsunan. Dili lagi mo pasudlon sa syudad sa bag-ong Jerusalem. Biblia nagsulti ha, dili ako, basig ako inyong pasanginlan. Og ang mga lumayan, og ang mga makilawason, og ang mga mumuno, og ang mga magsisimbag mga Diyos-Diyos, og ang tanang nahigugma og nagabatasan sa pagpamakak. Muna sila'y dili makasulod sa balaang syudad, sa kadas, Jerusalem. Hinumdumi mga igsoon, nga dili na mausab ang gisulti sa Biblia. Walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Ang mga ero, mga hugaw, mahugaw kana sila. Ang mga baboy, hugaw kana sila mga igsoon. Sa ato pa, ang mga hintil, mga hugaw. Hugawan, di ba? Sumkaog, hugaw pagkaon. Kumusta? Kumusta ka ng imong reliyon karon? Ha? Nagtudlo ba ka na bahin sa kalimpyo? O nagpadayon ba ka na sa kahugawan?
Nagtudlo wa kana bahin sa pag-ila sa kalainan sa hugaw o sa limpyo. Sumalas gisultis Leviticus 10:10 o lihabdel bin hakodesh o bin hakol o bin hatami o bin hatahor. Elhon ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan o ang kalainan sa hugaw o sa limpyo. Nagtudlo ba na ang imong reliyon sa pag-ila bahin sa hugaw o sa limpyo? Bahin sa balaan o sa dili balaan? Kung wala magtudlo kanang imong reliyon, dili na kasulod sa balaang syudad. Mga igso. Kung ang imong reliyon damak, hugawan. Usog mo ka og balot, usog mo ka og itik, usog mo ka og baboy, usog mo ka og bitin, ka og tuko, di mo makasulod sa ngariya sa langit. Usog mo ka og alimangaw, kasayan, mga kinason, dili makasulod sa balaang syudad sa Jerusalem. Biblia mo nagsulti niya na. Huna-huna ang mga igsoon, ang kaluwasan o ang pagsimba nimo kada simana manina dili kana duwa-duwa. Muna hinumdumi ha. Manina kung balik ko na hinumdumi mga igsoon nga kanang kaluwasan o ang imong pagsimba kada simana dili kana duwa-duwa. Usa kana ka seryoso nga bahin sa imong kinabuhi. Busa mintras may panahon pa gamita ang kagawasan nga gihatag kanimo sa atong makagagahom. Unsa ang kagawasan? Ang gitawag natong freedom. Ang freedom to investigate. Investigahan yun ang kamaturan. Gamita na nga freedom. Freedom to study. Pagtuon yung maayo. Kung naabakas kamaturan, wala. Sakto ba ang imong baruganan? Sakto ba ang imong reliyon? O wa ba magsubay sa kamaturan? Freedom to search. Pag-search sa kamaturan. Tanan nimong freedom gamita sa pagpangita, sa pag-imbestigar sa kamaturan. Di kay hulat ng kag-unsay ihungit sa pastor, hulat ng kag-unsay iwalis pastor, muray imong tuuhan. Mga igsoon, ang pastor ninyo, di na musultis kamaturan. Kinahinay ka na niya sa ilang simbahan. Dako na siyang nadawat niyang ikapulo, sweldo. Kung pananglitan iyang itudlo ang kamaturan, mangundang mo pagsimba, wa na say panginabuhi. Sumunang ikaw mismo gamita ng kagawasan nimo kanang freedom nimo sa pagpangita sa kamaturan. Timan isad ni mga igsoon kung kinsa pa ang dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Tan-aw raw kung gaandar pa ba ang video na to, kay basig wa na ni magandar. Timan isad ni mga igsoon kung kinsa pa ang dili makasulod sa gingharian sa Elohim. 1 Corinto 6:9. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Mo giingon sa 1 Corinto 6:9. Ang dautan dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakikilawas isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, malapason sa Torah. Mga igsoon dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang pagkaon og baboy paglapas sa Torah dili, ang pagkaon pasayan paglapas sa Torah dili. Ang pagkaon og mga kugeta, mga nukos, mga kinason, paglapas Torah dili. Pagkaon sa balot, pagkaon sa itik, paglapas Torah dili. Paglapas na Torah, ang tawag anak malapason mo sa balaod. Ang pagsimba sa adlong Domingo, paglapas na Torah dili. Paglapas na sa Torah, ang gingot Biblia, ang malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Elohim. So ang tanan nga nagsimba sa adlong Domingo, di kasulod sa gingharian sa Elohim. Ang tanan nga nagkaog baboy, di kasulod sa gingharian sa Elohim. Kay malapason sa balaod ang tawag ana, kay naa na sa balaod, inyong gilapas. Gawas kung wa na masulat sa balaod. Bahin sa pagkaon, wa masulat sa balaod. Ang bahin sa Shabbat, nasulat man. Unya inyong gilapas. Unya, nangandoy mo nga mosulod sa gingharian sa langit. Wa mo kuyape. Tuni ang Biblia. Imbestigaha ang Biblia. Bisan Israelita ka pa igsuon, kung anaa ka pa aning mga bisyuha nga gibasa nato sa 1 Corinto 6:9 og 10. Bisan Israelita pa ka, salig ka kay Israelita kag dugo, nahibalo kang Hudyo kag dugo.
Pero kung anaa ka niining mga bisyoha, dili ka gihapon makasulod sa bag-ong Jerusalem. Di ka gihapon makasulod sa gingharian sa Elohim. Dios ba ni Pablo pagsulti sa sa Galacia 5:19? Sayon kayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Makita kini diha sa salawayon nga pakigilawas. Katong isgot na ni Pablo, nay laki-laki, bye-bye. Pan salawayon nga pagpakigilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios o sa pagpamarang. Makita usab kini diha sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin. 21. Pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama nini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Korinto, ang napagsidan sa 9 ang magabuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Elohim. See, kita ninyo? Dili makasulod sa gingharian sa Elohim ang anaan ni ini nga mga kinaiya. Sa ato pa dili gayud maluwas ang anaan ni ini nga mga buhat mga igsoon. Bisan ko Israelita ka pa, kay ang pagka-Israelita dili garantiya nga luwas ka na. Kay ang Biblia nagingon, bisan kon ang Israel sama sa balas sa baybayon, diutay ra ang maluwas. Kay ang Israelita nga maluwas kadto lang mobalik sa Adonai mga igsoon. Ang Israelita nga iyang luwason, nga iyang gipangita sa tibuok kalibutan karon, kadto lang Israelita nga mobalik sa Adonai. Mangita sa kamaturan. Sumala sa Deuteronomio 31 ngadto sa 5. Unya sa panahon nga mahitabo na kaninyo kining mga panalangin ug mga tunglo nga akong giingon kaninyo, mahinumduman ninyo ang akong pagpapili kaninyo kung adto na kamo sa mga nasod diin kamo patibulaagon sa Adonai nga inyong Elohim. 2. Kung mobalik kamo sa inyong kung mobalik kamo og ang inyong makaliwat ngadto sa Adonai nga inyong Elohim ug tumanon ninyo ang tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo ning adlaw, mao ni kondisyon sa pagbalik, mao ni ilhanan sa mga Israelita nga luwason sa Adonai nga napatlaag sa tibuok kalibutan kung tumanon nila ang gitagna sa Adonai, ang gisulti sa Adonai sa Deuteronomio 30:1-5 nga mobalik sila sa tibuok nilang kasing-kasing, mobalik sila sa Adonai nga ilang Elohim, o tumano nila sa tibuok nilang kasing-kasing ug kalag ang tanang gisugo sa Adonai kanila nining adlaw matud pa, o tumano ninyo sa tibuok ninyo kasing-kasing ug kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo nining adlaw. Muni kondisyon sa Adonai sa mga Israelita nga iyang gipangita mga igsoon. Og iuli niya ang inyong mga bahandi og kaluy-an kamo niya. Dili ni literal nga bahandi mga igsoon. Iuli niya yung bahandi nanas Epeso 3:8. Ang bahandianon dili na literal kundi mga espirituhanong butang sama sa kaluwasan, sama sa paglaom, sama sa kasiguruhan, sama sa pagkatinawag ug pagkapinili. Mabalik na sa ila mga igsoon. Muna nga bahandi, mabalik na sa ila. Og iuli niya ang inyong mga bahandi ug kaluy-an kamo niya ug unya panguhaon kamo niya gikan sa mga nasod diin kamo patibulaaga. Bisan pag-adto kamo ilabay sa kinalayo ang suok sa kalibutan, kuhaon kamo sa Adonai nga inyong Elohim. Di ba? Kita mo? Bisan to ata ilabay na padpad sa pinakalayong suok sa kalibutan. Kuhaon kuno ta sa Adonai nga atong Elohim. Kung makaamgo ka, mubalik ka niya. O mubalik ka sa iyang Torah, mga igsoon. Og dadon ngadto sa yuta, sa 5 na ni, og dadon ngadto sa yuta sa inyong mga katigulangan aron man nag-iya kamo nini. Himuon kamo niya nga mas mauswagon ug mas daghan kaysa inyong mga katigulangan. Baruch Hashem. Sa ato pa, mauna mga igsoon, mauna nga kanangin yung gitukod karon nga mga reliyon, wala kanay kapuslanan.
kay bisan kanos-a wala gayod na sa ari sa Elohim nga iyang luwason. Gikan sa daang tugon hangtod sa bawong tugon, walay saad ang Elohim nga luwason niya ang mga reliyon. Wala. So useless lang ang magpasakop kag reliyon. Kuwam kong pasakop reliyon. Ang akong gikuptan ron ang Torah, mga igsoon. Ang Torah, mula nga mo, Jewish, Messianic, Nitzarene, Torah community. Dili ni Judaism community, kundi Torah community. Kaya ang condition sa Biblia, mo balik kas Torah, o maging balik kas Judaism, balik kas Islam. No, wala. Balik kas Torah. Mga condition sa Deuteronomy. Juan 11:50 ngadto 51 o 52. Unsay gingon diya? Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabuton kundi ingon nga pangulong pare niya tong tuiga si Caiphas ni nagtagna siya nga si Yeshua kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo. Unsay tagna ni Caiphas? Si Yeshua mamatay alang sa mga Hudyo. Dili kay mamatay alang sa mga relihiyon. Wa nay kapuslanan niyong relihiyon. 52. Og dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom og paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim. Kinsa may nagkatibulaag nga mga anak sa Elohim? Israel. Atong gibasa kaganina sa Deuteronomio, nagkatibulaag ang Israel sa tibok kalibutan. Gipatlaag sila sa tibok kalibutan tungod sa ilang mga kasalanan. So, ang katuyuan dahil kamatayon ni Yeshua, mga igsoon, ang iyang kamatayon alang lang dahil sa mga Hudyo, ug ang tumong sa iyang kamatayon mao di ay ang pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga Israelita sa tibok kalibutan. Sa ato pa, kining nahitabo karon sa Pilipinas, mga igsoon, nga miabot dire ang tinuod nga ebanghelyo nga gikan sa mga Hudyo, mao ang katumanan sa bersikulo 52. Og ingon sa resulta sa pag-abot niini dire sa Pilipinas, ania kami mga igsoon, ania kami nga mga Bisaya, nga nakabig niini nga pagtulunan gikan sa mga Hudyo. Kay katumanan man sa bersikulo 52 sa Juan 11:52 mga igsoon, katumanan ni siya muning nahitabo sa amoron. Wala man ni sa una ang Torah, wala ni sa una ang pagtulunan ang ebanghelyo gikan sa mga Hudyo. Karon lang ni og salamat sa Adonai nga usa akos nakaplagan niini, usa akos katumanan niini. Kay mao kini ang katuyuan sa ikamatayon ni Yeshua, ang pagtigom ug paghiusa sa nangapatlaag niyang katawhan nga maong mga Israelita. Kay mao kini ang pagtigom ug paghiusa niya sa nagkatibulaag sa mga anak sa Elohim. Ang tumong sa iyang kamatayon mao diay ang pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag ng mga Israelita, mga igsoon. Dili di ay ang pagluwas sa mga reliyon, sa mga hintil. Kung ang mga hintil pa mao'y nagdalas tinuod nga ebanghelyo, di ba ang tumong sa iyang kamatayon, hiusahon ang nagkatibulaag, tigumon og hiusahon ang nagkatibulaag. Unya karon sa mga Kristiyanos nagkahiusa, lain ang pundok Kibuloy, lain pundok Almeida, lain pundok Edibria Nueva, nagkahiusa na, lain pundok Eli Soriano, lain pundok ni Bilarde, Mike Bilarde, lain ang pundok ni Manalo, lain pundok sa mga Baptist, mga Pentecostaloban, nagkahiusa din na. Lain pundok mga Protestante, puro na nagdalag ebanghelyo, puro na nagtuos New Testament. Nagkahiusa ba sila? Nagpaila lang na nga dili sila ang katumanan sa Juan 11:52 mga igsoon. Dili ang katumanan anak, dili ang mga gospel nga gidala sa mga Kristiyanos, kundi ang katumanan nini ang gospel nga gidala sa mga Hudyo. Kaya ang tuyo sa kamatayon ni Yeshua, hiusahon ang katibulaag niyang mga Israelita. Balik tas Torah, balik tas Misaya, mga igsoon. Sa Buhat 13:23, gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Yeshua aron pagluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaan. Buhat na siya 13:23.
Ha? Gipili sa Elohim si Yeshua aron pagluwas sa katawhan sa Israel sumala siyang gisaad. Wala diriing na nga aron sa pagluwas sa mga Baptist, aron sa pagluwas sa mga Protestante, aron sa pagluwas sa mga Pentecostal, Saksi ni Jehovah, Iglesia ni Cristo, dating daan, Roman Katoliko, etc. etc. Wala ana. Israel ra gyud mga igsoon ang iyang gisaaran. O kanus akana nga saan? Kanus apan nga saan? Katong ibasa, Deuteronomio 30, 1 ngadto sa 5. Naras Israel, katawhan sa Israel, ang kasing-kasing sa atong magbubuhat. Wala sa mga reliyon nga nasa atong palibot. Mga igsoon, wala na magtudlo sa kamaturan. Wala na magtudlo sa kamaturan. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kanyong tanan, nabulahan ang tao, na magasusi sa balaang kasulatan, magatuman ug magatuo ug magatuman nini hangtod sa sunod na Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom. Maayong gabi. Basa ang mga comments. Na comments? Ano? Ha?